sayod kita nga importante ang balaod, apan mas importante ang kaayuhan sa tao. Mga igsoon ko diha ni Kristo, bulahang adlaw kanatong tanan. Kiniusab si Padre Jomel, magdapit kaninyo niining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsoon diha sa atong ebanghelyo, si Jesus mihimo sa pag-ayo sa tao kansang bitiis ug bukto ng hupong. Diin ang maong sakit sa tao, mga igsoon, maoy naghatag kaniyag pag-anto sa kinabuhi. Nagpugong kaniya aron mabuhi nga normal sama sa uban. Apan si Jesus, mga igsoon, naluoy kaniya og iyang giayo ang masakiton sa adlong igpapahulay bisan kon kini supak sa balaod sa mga Hudiyo. Og gibaliwala ni Jesus ang konsekwensya sa iyang pag-ayo. Sanglit makapangutana kita kung sayop ba di ay ang gibuhat ni Jesus? Unsa man di ay ang mas importante alang kaninyo? Ang balaod ba o ang pag-ayo sa mga sakiton? Ang balaod ba o ang kinabuhi sa tao? Mga igsoon, sayod kita nga importante ang balaod, apan mas importante ang kaayuhan sa tao. Mas importante ang kinabuhi sa tao nga ganahan maayo aron mahibalikan niya ang iyang kabaskog sa lawas aron siya makahimaya ug makaalagad sa Dios. Ug kini wala gihikaw ni Jesus ngadto sa tao aron siya maayo. Din iya nang mabuhat ang mga buluhaton nga wala niya mabuhat sa taas nga panahon tungod sa sakit nga naghikaw kaniya. Si Jesus mihatag kaniyag bag-ong paglaom aron siya mabuhi nga malipayon. Kini nagpahinomdom kanato, mga igsoon, nga ang balaod gibuhat aron pagprotektar sa kinabuhi. Og pinaagi niini dili unta nato ihikaw sa uban ang kaayuhan og katungod tungod sa sobrang pagpatuman sa balaod nga mutuok sa tao, ilabi na ngadto sa mga kabus, tungod kay wala sila'y bisan usa nga balaod nga mulabaw sa kaayuhan sa tao. Sanglit ang realidad, mga igsoon, nga ang balaod maanaa lamang kiningipon o bangkil kon ang sad-an kabus og walay kaya. Apan kon kini sikat og inila, ang balaod mahimong pangag nga dili makapaak sa mga sad-an. Nga sa ato pa, mga igsoon, ang balaod hubaron kini sa hustong kahulugan o gamiton kini sa hustong pamaagi. Amen.